Ada in the live sa usang kapanangan ng asawag na sige nagdahom mga makalikawas kalisod. Wow. Hello, laing adlaw, laing video na sud. Nalanay ng ice bayet. Happy na ba ng spring? Makapananom na sa taog balik ani puhon. Wow. Hapon na bayet mo pa panglimpyo na ako. No kaya rang dugaya man kay naabot am na yung order nga carpet oil palabang eh. Mo gadali-dali lang po in town ko kay Lisa lagi na mo ning daan mo nga carpet kay mura karang laguan naman kayo bayet palabang eh. Alang ay bertul ka tuwi na mo dira nga walay laba-laba bayet. Amo rin ilis ng carpet sa among sala no bali ibalhin naman ning carpet dito sa kwarto sa mga custom. Kay namong ibuli katong bago. Kacharoy bago. Alang nga man og magbuod ko sa akong amo. Kung usa ka job order imo gyud na tumanon lisod pod. Aw uday no aron di ka mabugwak ka og kalayo sa dragon nest. Wala na kitay humpayan yung panglimpyo. Sige na lang panglimpyo. Limpyo dire, limpyo dito, limpyo bisan asa. Naunsa naman eh, panabagay! Sige lang yes, ana man yun ang life. Palindigi na lang na. Balang araw magaling kawa sa lalay ka. Dasig lang. Mo din ni ang carpet nga mong gipili, no? Ako yun i-recommend kay kung ako'y pasultion, 10-10 yun ni siya sa quality, sa kabaga, sa softness, sa ka-aesthetic, ug labaw sa tanan, 10 sa presyo. Natuo na lang yung mong yiyit aron way gubot. O ganahan mo ani ang link nasa comment section. Ayaw sugdi og yano-yano ang kwarta. Tistingi aron padlo-padlo tang tanan. Sumato gipaluparan like finishing touch. Wow. Pa-aesthetic ang video dira yes, galamay mo TV panabangi. Sumato gitrapuhan na lang po na ako kay bulabo kayo ning kaduang tingog sa kandeng. I love you. Then ang pinaka-final na isprihan din mo nagpampabango para ang palibot mawala ang baho. Then pag-abot sa kagabion nataranta na may og nagdali-dali kay ang akong amo kay ni sakit na daw ang iyang tiyan. Mao ni abante na lang po mig hospital bayet mo biyahe pa mig 48 minutes panabangi. Kay naman na sa kasabihan nga may nang advance kaysa late. Mao bitaw na. Sumatong pag-abot na mo, wa na, gauna-una na akong amo, maong nisunod na labod me. Maog yun yung sitwasyon na, maong naka-update ko og basin mo gawas ang custom number 3. Gisukod pa ang sa akong amo guys. Nagulat rami diri sa family lunch. Sumoto, false alarm na di ay 2 cm pa ang panabangi. Mao tong pagkabuntag, galuto na lang po ko pang malakasang miswa sa balat ng lupa. Dayon ako rin ni-flex akong pinakapaborito nga gamit sa kusina, ang itlog cooker. Mao-mao ra ni rice cooker pero ang kalahian lang kay itlog. Fighter kay ni bayat kay dili na ka magpabukal og tubig kay in just 3 minutes luto na dayon, makapili pa kag soup, medium hard. Unya kay hard man akong ganahan yet kay gahi. Sige ra tag promote ni, wala ra ba tay bahin? Ana man na yet para matistingan imong sales stocks ba. Kanina yung pagkalutuan no kay sunsuon ra ni, nakita na rin namo sa TikTok niya kay ang review kay lami man daw, so mao tong gitistingan lang pod namo. Timing ra pud kaayo nami buldak, pakset bel. Para din siya mulami og pag-ayo og para mo creamy ang miswa nga inyong giluto, butangan ra na ninyog mayonnaise og itlog nga hilaw sabay ukay para ang sagol magcarambolization. Murag nindot lagi na nga words yet, carambolization. Pag maluto na gani ang noodles, dili na nimo na langayon para dili ma-overcook. Na, lisod na kayo na og ma-over. Mao nang butangan na yun nimo nag-itlog og dahunan aron ang mukaon maganahan. Siyempre, dili na makumpleto og walay karne. Kay mo man ay magdalag biday, nagbidyo-bidyo nimo. Sumotong giluto na labon nako ning natitirang nag-isa nga nipis nga steak. Mangambot na lang ko sus, amoy pa lang masarap na unsa pa kag kakaunon mo na. Biligo bagay og butter. Kirig-kirig. Sumoto dili na nato nila ngayon tagod-taguro na nato kay ang mga custom gatagad na. Napay amo nimo yes, kakanuno na. Gipalupad na labon ako ang karne aron makumpleto na ang ato miswa. Grabihan naman kayo ana yes, overload ba kay imong miswa? Aw unsa pa? Say hi. Hi, and this is okay. Bipatan abi. Sige na. Abali, gara-gara puspos kay mulakaw wala ni sakit no. Kagara na lang gyud. Thank you God for another meal and show your purpose. This is the Holy Spirit. Amen. Mao na gyud ni akong gihulat. Hamal na sa taane panabangi. Last na yun mag-diet na gyud ko, promise. Diet naman siguro na yes, kay no rice man. Unsa pa man di ay dili na nato nila ngayon magdungan ta. Everybody! Kalame! Sunaday ninyo ni Yets no? Naraday ni TikTok. So walay dapig-dapig. Lami gyud siya, promise. Sumoto, kaon sa mi. Ampo gamping. Out!